Unsa namang orasa nga? Wa man jud ako mga estudyante oy. Asa naman to sila? Lunes kay nakaron ba wag gyud sila nang eskwela? Hapit na ba yung exam? Wag gyud sila maning kaamot nga mga eskwela? Ito na si Mamboy. Di dyan kong sulod ani. Dili naman pag ko. Maria pun bay. Si Mab, sinan niya pun me. Magtabanog na lang kay kapag kag eskwela. Kusog sa akong tabanog bulupad eh. Wala dyan magapildi sa akong tabanog. Kusog kayo na mulupad. Di mo dagan ako biya. Akong nagtistingan ng palupad. Ala, naku ba ang tabanog? Basta ko na ba ito siya? Tinama, basta magpahin mo ako. Hoy, Adrian! Lagi ka ni sulod sa eskwelahan! Ay, pagod. Basta di ko maskwela. Nge! Masuko man noon! Ayaw kalain, oy! Hapit na ba yating exam? Ya, dili ka musulod! Samot yo! Di ka kapasar! Bulok bayak ka! Di ka biyak ka kabal na mo basa! Manginaway. Piling bright na buya. Bahala ka, oy! Tara! Atong-atoan niyo mong ma'am! Kaya wa man di ka ni sulod! Tara! Tara ba? Nikoy! Sige! Ayag uban! Paghulat dira! Nagulog ko day ko. Teacher! Kabalo ko ka si Adrian! Nasa kasada nagdulag tabanog! Ha? Nas krasada? Kita eskwela di batawan ni sulod. Oh! Wala ni sulod, teacher! Tapos ni anak pa siya nga di daw ko magbuot o dili siya musulod sa eskwelahan! Kaya yung pataan ni wala ni sulod. Nagdaho may gidikalan nag-eskwela siyang tarong. Tarong lang yun. Adrian! Ngano ba ka eskwela? Ha? Teacher, nalagi ka dire. Nisumong na ko Shermina nga naladi ka dirang tabanog. O sa man, may eskwela ka o dili kay sumuta kasi mong mama. Eskwela na lang. Tara. Ano na, di na ko musag. O di na gyud ha. Magkina. Agam! Nganong di mo eskwela?